Unsa man ano nagbilin-bilin og pante mo ha kung ginapaunan? Uy! Ginagit ko nimo? Dili man ako ah! Ma'am! Sir, kuha mo na! Imo ni na. Eh? Ni, Di ba ka masarap kwarto? ano man? Wala lang. Nakiplanos ko ba? Wala uy, saka sa kwarto ha. Ano sa kaon jud nimo dayon? Saka sa kwarto ha. Depende kung ganahan ko ron. Uy, malipayon makaite. Siyempre. Nakaluto na ka. Ah, magsugod pa, sir. Magsugod ba timani hayog pagod-pagod ah. Lagi, Ano ni sir. mga labunon? Mauna. Oh, sige, wala na yung nabilin dito. Wala na. Sige, salamat. Palaban na lang ko tiya, tanong maglaba. Yes, sir. Seriyan na narito? Nakarito. Kaon ako neron, piti yun isa ko ah. Kiat ng agi ni Sir oh. Mami! I'm coming, Mami! Kaon ka. Paakong taka. Kaon ng taka. Piti-piti yung sa ko ah. Unsa man ni? Ginahagit yung ko ni Mami ba? Babahog bulan pero okay ra. Unsa man ano nagbilin-bilin og pante mo ha kung ginapaunan? Uy! Ginahagit ko nimo? Dili man ako ah! Uy, di mo yun, oh. Asa man dito? Ma'am! Sir, kuha mo na! Imo ni nanapo. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Unsa man ate nagbilin-bilin magpante dire? Huwag mo na akong nagibilin. Sir, nasalit na siguro ito pa pagkuhan kong labunon. Nasangit pagkuwag labunon unsa man na mi oy? Yun sa nimo. Digi yun sa din mo, tubag ako ba? Gawin sa ganyan mo, sir. Bisa mo. Emotional damage! Pataka na pag siya magbili siyang pantibag. Nanimahabi, nag-ano ka sa kahungaw. Bantog ra murag mga bulan.